Nagpahigayon og prayer rally ang mga empleyado sa Cagayan de Oro City Water District at tubangan mismo sa ilang opisina aron mabalik ang kalinaw sulod sa ilang opisina. Kini sa nagpadayong bangi sa mga opisyales sa COWD o mga interim officers nga misulod sa Water District nga gitagana sa Local Water Utilities Authority Kunluwa. Ani ang report. Among ipaabot sa atong langitong amahan nga kining among himo aron mubalik ang kalinaw sa among buhatan sa Cagayan de Oro Water District. Wala kami laing tumong. Ang among pag-serbisyo sa katawhan pinagi sa tubig. Dala-dala ang mga dinagkutang kandila, navy blue nga mga sanina ug mga karatula nga gaingon og prayer for justice. Ingon ani ang sitwasyon Huwebes sa udto at tubangan mismo sa opisina sa Cagayan de Oro City Water District. Ang rally gipangunahan sa mga empleyado sa COWD nga naguol sa kahimtang karon sa ilang trabahuan nunot sa nagpadayong bangi sa mga opisyales sa Water District ug interim officers gikan Local Water Utilities Authority Kunluwa nga mi-take over sa mga opisina. Dala sa ilang mensahe ang panawagan nga mabalik ang kalinaw sa ilang trabahuan. Ang rally nahitabo usa ka adlaw human ang giingong wala pagpasulod kay COWD General Manager Engineer Antonio Yang sa iyang opisina. Sa video nga nakuha sa GMA Regional TV 1 Mindanao gikan sa usa ka source nga wala na nagpaila, makita ang pipila ka mga empleyado sa COWD nga anaa gawa sa pultahan sa General Manager's Office ug gakwestiyon ngano dili makasulod si Engineer Yang. Madungog pa ang tensyon. Hinoon walay pisikalay nga nahitabo. Bayan naman. Siyempre natin sa initial reaction. We have been here for 34 years. Kaya nga nang pagdaw sa mga. Magawas na! Gusto mo rin kanina ha? Bawal din eh. Ang tinubdan sa mong tensyon sulod sa COWD ang giingong pagpa-work from home kang Engineer Yang subay sa memorandum nga gipagawa sa Interim General Manager nga si Fermin Harales. Butang nga iyang gikumpirma. Before nako na issue ang maong order, aduna man doy mga papeles o mga records financial in nature nga dili nato gaka-access o tungod kini kay masabtan po nato nga si Engineer Tony naapoy iyang policy nga tahuron po ang board of director nga na-set aside tungod kay for his own reasons. Sa kabahin sa set aside board of directors sa COWD, supak gyud sila sa gihimo sa interim officers gikan luwa ngadto kanila. Kani aduna na kuno sila gituso nga kaso sa korte aron mapapahawa ang giingong pagpugos nga pagsulod sa interim officers ngadto sa COWD. Kang atong general manager considered man siya head of office or head of agency, dili pwede nga manduan siya sa interim nga mao kanang iyahang buhaton nga mag-work from home siya. Required gayud ka na nga mo report siya physically kay naamay mga butang nga siya lang ang makatubag, siya lang ang makapirma. Hinoon alang sa interim officers, buot sab nilang maundang na ang isyu tali COWD o COBE nga nakaapekto na sa panubig sa syudad. At the level of cooperation tagyapon kita, and then we were very clear nga kining issuance of the memorandum of work from home is for the protection of set aside GM Tony Yang, Engineer Tony Yang, and the employees and myself para plastar po ang atong organisasyon. Kauban si Jaybert Pairat sa kamera. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao.